This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Adlong Biyernes kanatong tanan. Sa makausap pa, welcome. Welcome og welcome ning atong tulumanon. Sensor Lee. Ate Arlene. Sa gihapon, kita magahatag og pagtagad. Niadto mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nabisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay. Nagpabiling buhi. Nagpabiling labas sa panumduman. July 28, 2023. Laing suwatan po na usab ang atong paghahatag ug pagtagad. And this time, mga atong letter sender, usa ka nagngalan, ug Dayan. Bueno, stand by Dayan, alas sa imong suwat. Of course, brought to us by Nance Herbal Capsule. Din ang Nance Herbal Capsule, dako kining ikatabang alang sa mga balatian sama sa sakit sa kasing-kasing. Tugod kay mo sugot ang sadili, sagad sa mga problema karon. Nag-una is ang sakit sa kasing-kasing o ang kidney. Nance Herbal Capsule o U8 Herbal Food Supplement para sa kidney, ang pinaka-effective na combination para mas mapakigbatugan ang maong balatian. Kombinasyon sa Nance o U8, 2 capsules sa buntag and 2 capsules sa gabi. Siyempre ato Mega Man para sa mga kalalakinan. Lakas hanggang bukas, inom lang og duha ka capsule before matulog. Ang Cervic Care alang sa mga babae nga gustong malimpyo ilang cervix, uterus, ovary ug aron motultol na ang iyong menstruation. Cervic Care ug siyempre pagpadugan sa estrogen kay mao ni gikinahanglan sa mga babae para aktibo kini kanunay. 2 capsules before bedtime. And siyempre atong tawa-tawa si ang atong lawas na kinahanglan gyud na og mukombati sa mga virus nga hinungdan sa balatian. Tawa-tawa si Imnon 3 times a day or depende kanimo na or depende sa imong need. Ayan, okay, Imnon kini humanog kaon. Og siyempre alas atong mga kaigsuunan, ilabi na katong mga motek og exam, remind capsule para abtik ang pangisip. Og siyempre gawas niya nang atong mga lolo lola, kinahanglan sila og remind aron nga dili limtanon. Ang remind Imnon lang duha ka kapsula human og kaon sa buntag. Ingon ana lang ka simple. Og siyempre ang atong remind choco alang sa atong kabataan para nga ang ilang panglawas malikay sa balatian, paspas ang pagtangkad sa bata og abtik usab ang pangisip. Kumbaga abtik usab pag-abot sa klase. Available kini sa tanang butika sa inyong mga lugar. And sukat kani ato hangtod karon Nance Liniment Oil lang gihapon. Daghan na ang nanggawa sa klase-klase ng liniment apan Nance Liniment ang kompleto ricados para sa mga herbs nga angay nimong gamiton ilabi na kung sakit-sakit sa kalawasan ang atong hisgutan ug labi na ang mga samad-samad kana mahadlok ta nga ma-infected. Ayan, Nance Liniment Oil ang gamita. And syempre para klaro ang pananaw, Nance Eye Drops
And ang atong gibantog nga Nanscorn Coffee, alang sa nindot kaayo nga katulog ug kada adlaw gyud ka makabawas Nanscorn Coffee na. Syempre para sa atong mga kadalagahan ug even sa mga nanay, Alena Set for natural and glass-looking skin. Alena Set para gid ni sa mga kababayen-an. Og syempre, alas sa itong Nance, Melio Bonanza, simple lang ang pag-appeal sa inyong pagpalit sa itong mga produkto, selfie sa butika kung diin ka mo nagpalit. I-post sa itong Sensorly Ate Arlene Facebook page o i-PM ang inyong kasinatian. Pamasin ka mo ang mamahimong mananaog. 5 ang mudawat, 5,000 pesos sa Visayas. 5 ang mudawat sa Mindanao. Dayan, alang sa emosuat. Dini siyempre sa itong tulumanon. Sensorly, Ate Arlene. Mapapansin mo ba? Kaya ang tulad ko, kahit nasa sunok lang ng iyong mga mata, mahuli mo kaya ang pagsulyap sa'yo. Ate sa pangalang Dayan. 29 anyos ang pangidaron o gasamtangang nanimoyo dinhi sa Misamis Occidental. Tinuod nga lisod ang mamahimong kabos ate. Ang kawadon ang nagtukmod kanako para buhaton ang mga butang o i-grab ang opportunity ate nga miabot sa kong kinabuhi. Nga bisan dili tama akong gibuhat tungod og alang sa akong pamilya ug sa akong kaugalingon. Akong ipadangat kani akong kasinatian para dili husgahan ng akong pagkatao kundili para makuhaan kinig pagtulunan sa mga suking tigpaminaw. Pobre ang among pamilya ate. Mamasukay lang ang ako maginikanan. 5 ka managsuon ate. Ug ako ang ikaduha. Gagmay pa lamang mi ate na expose na mi sa responsibilidad nga motabang sa among ginikanan. Sa ilang panginabuhian. Kay kung dili mi mulihok, dili mi makakaon ate.
apan bisan pa man sa among kalisod. Naningkamot mi sa kumaigsuon nga makagraduate man lang og elementary. May eskwela mi bahala og way baon ate nga pang recess. Basta na alang mi pang paniud to. Tuod man ate. Sa matag higayon nga maniod to mi. Ang among kanon nga mai sa gula ni mama og kamuting kahoy. Managot mi sa kumamagulang kung mga una mi ate. Kay maulaw mi sa among sudan. Malipay na lamang mi kung makasudan mig bulad. Apan kasagara asin ragid in town. Ang among madala ate. Kung walang wala gyud ate. Mapugos mi sa pag-absent na lang sa among eskwela. Hangtod ate. Nga medyo may arang-arang ang among sitwasyon sa diyang na-miembro mi sa 4-piece. Dako kining tabang sa pag-eskwela sa kong mga manghod. Kay ako naka-decide naman nga dili na mo padayon sa pagtungha sa high school. Nanarbaho na lang ko para nga makatabang sa kong maginikanan ate. Kay nga akong amahan, gasakit-sakit naman po detong panahuna. Gawa sulod kini sa hospital. Bisan pampalit sa mga tambali papa. Galisod mi ate. Lisod kayo masudong sa kahimtang sa mga amahan. Labi na, kumutokar ang iyang hubak. Magbaklay pa mi padulong sa among health center para nga manibulay siya ate. Hangtod nga nagniwang pag-ayo si papa. Ug nag-bedridden kini ate. Amo siyang ipa-check up sa hospital apan wala na mo na kaya. Ang magalastuhon sa iyang mga test ate. Busa. Wagid na suta uban pang bulatian ni Papa. Hangtod nga may panaw na lang sa laing kalibutan. Walay laing asahan si Mama nga makatabang kaniya. Kundili ako lang ate. Kaya ako man ang kamagwangan. Kinsi anyas pa lamang ko ni Ato Higayuna. Nanimpalad ko sa syudad ate. Nanarbaho isip katabang. Halos tanan akong sweldo akong ginapadala sa akong pamilya. Sa diha nakatrabaho na ko ate, niarang-arang ang akong physical appearance. May gawas ang akong nindot nga pamanit. Kay lagi dili naman ko bainitan. Makakauna pudpug tarong. Makapalit na pudpug akong kaugalingong mga gamit. Mga okay-okay lang kini ate apan nindot. Kung ako na masuot. Ginaingnan ko sa akong mga higala. Nga kauban ako nga katabang, maalaan ko nuko, nga anak og sapian, Ati R. Ati daghan nag-ingon nga gwapa ko nako. Slim og tisay. Kay ang kong papa ate na may dugo nga Amerikano. Iyang mama anak man og Amerikano. Kaya lang gamay pa akong lola. Gibiyaan sila sa iyang papa. Ingon nga balikan pero wa na kini makabalik ate. Busa kaming managsuon dili sa pagpanghinambog. Mga itsuraan ate. Ilabi na ko makasuot og nindot nga sinina. Pagka 17 anyos na ako ate, mihawa na ko sa akong trabahuan og nanindira na lamang. Dinhi na kaila ko si Sir Arthur. Kini si Sir Arthur ate negosyante. Adunahan. Wa ko magdahom ate.
nga makagusto siya nga rikan ako. Nang ulitaw, gud siya nga rikan ako, ate. Ni atong tungura na hadlok ko. Kay lagi, dako bang kaayo ang gap sa among edad. 17 ko, samtang siya 35 na, ate. Isa pa, nasayod ko nga minyo siya. O wala kinigitago ni Sir Arthur nga rikan ako. Matod niya nga gusto lang kuno niya nga magkarelasyon kami. Amo lang kuno isekreto kay lagi na aman siya ay kabilinggan. Kung ako daw siyang dawaton, iyang ihatag ka na ako tanan. Nga akong panginahanglanon, kung tabangan niya ang akong pamilya. Ati R, indecent proposal. Gihunahon ako kinipag-ayo. Apan tungod lagi sa kong kagustuhan nga makalingkawas na sa kalisod, ate. Ang kunon ko, gikapoy na ko sa kapubrihon, ate. Gidawat ko ang gugman ni Sir Arthur. Tuod man, naging kami, ate. Gituman niya ang tanan niyang saad nga rikan ako. Tungod kaniya ati nausab ang dagan sa kong kinabuhi. Iyang giparepair ang among balay. Itagaag tindahan si mama. Nasuwaya na mo ate nga makakaon og lami nga pagkaon ug nakasulod na pod big mga mahalon nga restaurant. Nasayod ko nga immoral kini ate ug dili ma-justify sa kong gibuhat. Apan alang ka nako, mas maayo na lamang kini kaysa makita nako akong pamilya nga naglisot. Sa hinay-hinay ate, nahigugman nasab ko nga to kang Sir Arthur. May eskwela ko sa Alternative Learning System, ate, or ALS. Napromote ko sa senior high ug may eskwela ko og natapos na ko ang senior high school. May kuha kong kursong economics, ate, sa college hangtod nga nakagraduate ko. Taod-taod gyud ang among relasyon ni Sir Arthur, ate. Sa matag karon og unya, kanunay niyang isulti nga rikan ako nga mahal o gihigugma ko niya. Mutuo kag sa dili, ate, akip ang tulon ako ka mga igsuan. Nakagraduate sa college, pinaagi usab sa tabang ni Arthur. Dako kaya kong utang kabubuton nga to kaniya, ate. Tungod kaniya, nakabot na mo sa kamang igsuon ang among mga pangandoy nga makatapos sa among pagtuon, ati R. Sa ako kining gihulipan o pagmahal o pagpangga nga to kaniya, ate. Pero may abot sa punto nga nahigugma ko sa laing lalaki, gawas kang Arthur. Tawgon ta lang sa pangalang James. Igagaw sa kong kauban sa trabaho, ate. Sa unang higayon, ate, nabati ko nga na in love ko sa usa ka lalaki. Seryoso si James nga rekan ako. Gani gusto niya nga magpakasal mi. Apan giignan ko siya nga dili pa ko ready. Wa masayod si James, ate. Kung unsay tinuod nga rason nganong dili ko pwede magpakasal kaniya. Sa tinuod lang, wa gid ko nasayod sa ngayon kong buhaton. Wa kabalo si James sa tinuod na kong sitwasyon. Nahadlok ko, ate. Basin o di ko niya madawat. Busa ako dalang gitago ang tanan. Apan kung natago man ako kang James ang sitwasyon, ate, wa kini matago nga to kang Arthur.
Nahibawa ni Arthur, ate, ang mahitungod ka namo ni James. Nasuko siya pag-ayo, ate. Hinungdan. Iyang gikumpronta si James. Ug itug-anan sa matuot. May abot gud ang akong ikahadlokan, ate. Dili ma-explain ang akong kahadlok. Murabog na hugno ang akong kalibutan. Pagkasayod ni James, ate, iya kong gisukmatan. Grabe niyang hilak, ate. Nasakitan siya pag-ayo sa iyang nibawaan. Ug nakita na ako sa iyahang mga mata. Ayang kasilag na rin ka na ako. Bisan on saon akong explain, ate, dili na siya mamati ka na ako. Ang iyang punto, nga ano ko no? Nga ako siyang ipatuo nga tarong ko nga pagkababae. Pero nakipagrelasyon sa usa ka minyo ug idaran nga lalaki. Naghihimo na akong sugar daddy. Grabe yung pagmahay nga rin ka na ako, ate. Sukad ni adto, wa na napakita ka na ako si James. Sa panghitabo na depressed kayo ko, ate. Gani miabot sa punto nga gusto na akong hunusan ng akong kinabuhi. Muinom na unta kong hilo, ate, para matapos na ang tanan. May nalang gani. Nasapnan ko ni mama. Ug iya kong napugngan, ate. Grabing hilak sa kainahan. Iya kong giignan. Nga dili pa katapusan sa kalibutan. Tanang problema adunay kasulbaran. Halos muluhod si mama sa kuatubangan, ate. Mihilak siya. Mihangyo. Nga dili na ko himuon. Hampag suicide, ate. Gibati na ako. Nag-guilty usap si mama. Kinasayod siya nga doon na kami relasyon ni Arthur. Apan, iyakining gikonsinti, ate. Tangon kinasayod siya. Dako ang natabang ni Arthur nga rika namo. Ninihigayon na ate nakipagsulti si mama nga tukang Arthur. Tanang pakiluoy ug paghangyo iyang gibuhat. Giingnan niya si Arthur. Kuhaon niya ang tanan niyang gihatag kanamo. Iuli namo ang tanan. Ug hinahinaya namo pagbayad ayang nagasto sa pagpaeskwela sa kumang igsuon. Iyang gipangayo nga ihatag ang akong kagawasan. Nga pasagdan ko nga magmalipayo na ug makabuos akong kaugalingong pamilya. Dili man mahatag ka nako ni Arthur ang mga butang susama sa pagpakasal. Ati, maayong tao si Arthur. Bisa sakit nga to kaniya. Nakisulti siya nga di kanako. Matod niya, ate. Kanako pa kuno niya gibati ang gugma nga sobra-sobra, ate. Nga gani andam niyang ihatag ang tanan para kanako. Apan matod niya, ate, sakto si mama. Kinahang lang ihatag niya ang akong kagawasan. Kinasayod siya nga dili mahatag ka nako ang tarong nga kinabuhi. Kay usa siya kadakong minyo. Migakos ko nga to kaniya, ate. Sadyang miingon siya nga rin ka nako. Nga sugod karon, hatagan ako niya sa akong kagawasan. Ate R,
mo na kato ang katapusan na mong panagkita. Apan inay nga nakagawas na ko sa mong relasyon ni Arthur, ate. Free o pwede na kong magpakasal kang James. Ako na sayran. Nagminiyo si James sa laing babae. Tungod sa iyang sobrang kahiubos nga rika na ko, ate. Iyang gipakaslan ang babae nga bago pa lang niyang nahimong hinigugma. Simana lang, nagpakasal na dayon sila. Butang nga gikasakit ko pag-ayo. Apan wa na ko'y laing mahimo, ate. Kundili dawato lang tanan. Nang hinayang man ko kang James, pero nagpasalamat ko nga to kaniya. Kay tungod kaniya, doon ako'y igong katako sa pagsulti kang Arthur sa tanan. Ate, sayop man, naging kami ni Arthur. Apananaon kong utang kabubuton. Anakong taba ngayang nahatag nga rika na ko. Samtang si James, nakasala man ko nga to kaniya. Apa nagpasalamat ko nga tungod kaniya, ate. Nakabaton ko kagawasan gikan kang Arthur. Mao kini akong kasinatian sa kinabuhi. Nagasalamat sa imong paghatag o pagtagad. Sincerely yours, Dayan. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Sila ang mga natawagan sa atong Nas Million Bonanza gikan sa weekly, quarterly ug million pesos. Atong paminaw ng atong pagpakiginabi. Ako po si Sheila Mishanko, taga Tinago Secure Secure. Ako ginamintin na product Nas Liniment Oil, Nas Corn Coffee, Nas Capsule, Tawa-tawa si Cervicare and Nas Eye Drops. Nas Liniment Oil ginamit na ko matag gabi, dayong katulog hapla sa tibuok kalawasan kay usahay mamanood siya. Then ang Nance Corn Coffee, ako siya ginamintin o inom matag buntag o gabi eh. Then katulog kay lugusog ko makatulog matag gabi eh. Then tawa-tawa si muna pong vitamin C sa kong panglawa, Cervicare. Kaya aron na ang ako ang dugo, mutultul matag bulan. Then ang Nance Eye Drops, ginagamit na ako kung mukatul akong mata o sahay ka ng mulakaw kung maabugan akong mata, mukatul yun siya muna ng Nance Eye Drops na kong ipata. Salamat kayo sa Nance Prada, labi na sa HMPC, na ako ang himpit kakayuhan sa kong panglawas. Mura yun niya akong naguman na tambal. And thank you also, Ate Aileen. God bless. Mapalit ang tanang produkto sa Nance sa bisan asang butika sa inyong mga lugar.
salamat kani mo, Dayan. Sa imo papadangat ni mo sa patampo ni atong tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Tinuod ka na sa iyo pang imuhang nahimong desisyon. Apa na pasalamat lamang tangataman lang dito ang nahitabo. Kay usahay bayag yod. Sa susama kani mo sitwasyon, maiskandalo yod ang kinabuhi. Okay, diri kita sa itong mga text messages atong 0975-447-3353. Ati R, dili manggid sa letter sender. Kay kung maulitaw kaniya si Arthur, dili man pud siya magkaroon og relasyon, ate. Gina Oproctress, Balili, Kapatagan, Lano del Norte. Tinood ka na. Kuha si Arthur, nangitag paagi. Namura pag i-text sa tatango, natabangan niya si ang letter sender, but at the same time, ang kabatanon sa itong letter sender, siya po ang, kumbaga, pastilan, lain pa minam. But anyway, Ati R, para sa letter sender, nabalewala ang lahat ng ating pinagdaanan dahil ikaw lamang at wala. Magpasalamat na lang siya sa mga nahitabo siyang kinabuhi, ate. Bad or good, magpasalamat na lang siya, ate. Doon naghihapo yung mga positive nga nahitabo sa ilang relasyon ni Arthur. An of Tabuan, Tukuran, Sambuanga del Sur. Ati R, relate kay ko sa imong gibasa nga sulat. Ako mama, Ati R, may sugot ragid siya nga maka uyab kog miniyo kay gitabangan mi, ate. Pero lahi ang dagan sa kong kinabuhi, Ati R. Kay mura kog na karma. Esther of Barangay Tap, Surigao del Sur. Ate, para sa Lord Sender, move on na lang siya. Dili sila para sa usag-usa ni James. Kalimta niya ang darang nahitabo o magsugod siya bagong kinabuhi, Ate Fe o Barangay San Agustin, Tagum City. Ang ako'y kasulti sa Lord Sender, ate. Tao lamang siya nadala sa temptasyon. Kung doon na may pakasadun, ate, sa lagyapon ni Arthur, tungod kay iyang gihiluan ang unahuna sa letter sender, ate. Nangagi naman ang tanan, iyan na lang paningkamutan, ate, nga di na mausab pagbalik siyang kinabuhi. Ayan, Angie of Bansalan, Davao del Sur. Dagan patag mga text messages sa pankulang naman ng atong oras. Be with you, love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Again, thank you very much, Dayan, sa ipapapadangat imo sa tampon ng atong tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Well, alang ka na ko. Kabahin na lang ka na sa imong kinabuhi. Kung atog yung tanaon, 17 years old ka pa. Ug nga si Arthur na ana sa saktong pangidaron sa dihang miduol nga nakanimo. Ibutang na lang nato nga naging party si Arthur sa imong kinabuhi. O nga tama na lang din ha. Ang importante nga dili na kamo. Og manghinaot ko nga si Arthur ang first and last nga imong karelasyon nga dunay obligasyon sa kinabuhi tungod kay ko mahitabo pag-usab. Basin og mas bugat og lala nga problema ang imong atubangon. Move on, kalimti na ang tanang mga nangagi, pagsugod o bagong kinabuhi. Bless gihapon ka, bisan pa man sa mga nahitabo, tungod kay
Yes, natabangan ang inyong kinabuhi. Hello. Apan again, sakto ka, dili ka na rason para nga modangop ka sa daotan nga relasyon or sayop nga relasyon aron nga makalingkawa sa kalisod tugod kay mosugot sa dili, doon naghihapoy mga konsekwensa ito pag-abuhaton. Aganas mo ko, kalimti na ang tanan, move on, nahimong kabahin sa imong relasyon, si James o si Arthur. Manginaot ko nga unta. Sa sunod higayon, kung doon ay maabot sa imong kinabuhi, kinina ang gitagana sa Dios. Alang kanimo. So free. Again, thank you very much. Dayan, sa imo papadangat imo swata po, manghinaot ko nga nakahatag kinig pagtulunan sa itong mga sukintig paminaw. It kini si Ate Arlene Ayon with a salamat. Bye-bye. I love you all. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.